Nadiskubrehan sa mga otoridad ang mga gitanom nga marijuana sa utlanan sa barangay San Jose ug barangay Mandauo sa Bayawan City, Negros Oriental kagahapon alas 5:50 sa hapon. Maabot sa 5,000 ka mga fully grown marijuana ang gipang-ibot ug gipangsunog sa otoridad. Pipila sa mga marijuana gidala usab sa laboratory aron ipaubos sa eksaminasyon. Gibarabana na kandidat kini usa ka milyon pesos. Matod sa hipis sa Bayawan City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Juson Paralag nga naagian nila ang dapit padung sa barangay Mandauo aron mag-serve og warrant of arrest sa usa ka tawo apan nabantayan nga daw susama sa usa ka marijuana ang tanom nga ilang nakit-an sa bukirang barangay. Nasayod ng kapulisan kung si Kinsa ang nanag-iya sa yuta nga gitamnan sa marijuana.